Mga igsoon, mga anak sa Diyos. Kining atong humuliya karon, musugod sa pangutana. Nahuna-hunaan ba ninyo ngano man nga naay best man sa kasal? Dili ba angay nga mas tawagon nga best man ang groom kay siya gud ang gikasal? Nganong dili man ang wedding planner mao tawgon nga best man, nga mao man in town ang best in coordination sa tanang mahitabo sa kasal o sa reception? Nganong dili man ang pari ang tawgon nga best man, nga dili baya mahitabo ang seremonya kung walay presider sa kasal? Kasagaran sad ang best friend sa groom mao ang himuon nga best man. Kung best friend di ay sa groom, best friend na dayon, best man na dayon. Nganong naamang gyoy best man sa kasal? Sa karaang panahon, ang gitawag nga best man nato karon, dili lang mutabang sa groom panahon sa seremonya sa kasal. Historically, sa kultura sa mga Hudiyo o sa kasaysayan sa kasal sa Middle East, ang best man mo'y usa ka testigo sa pakigsaad, tigpahinumdom sa kasabutan, o tig-andam sa bride o sa groom. Sa uban pod nga tradisyon, ang best man mo ang mukuha sa bride gikan sa iyang panimalay ug mosiguro nga andam ang tanan sa dihang mutungtong na ang groom sa altar. Ang best man mao ang herald, ang tigpangandam og tigpahibalo. Mao ni ang rason nganong ang mga karaang tradisyon nagpatin-aw sa papel sa best man. Dili siya ang sentro sa kasal pero dili mahimo ang seremonya kung wala siya. In short, sa karaang panahon, siya ang overall wedding coordinator kaniadto. Mao nga importante kaayo ang papel sa best man. Ug dinhi nato masulod ang minsay sa Adbyento na ay moabot nga labaw pa sa groom sa kasal, si Kristo. Ug aduna siya'y best man nga nag-andam sa dalan ug nag-awhag sa katawhan. Mao kana si Juan Bautista. Ang ebanghelyo nato karon naghisgot bahin kang Juan Bautista nga nagwali diha sa kamingawan nga andamo nato ang dalan sa Ginoo. Dili siya si Kristo, dili siya ang Mesiyas, pero siya ang tingog sa kamingawan, ang best man sa plano sa kaluwasan. Atong pamalandungan karon unsaon nato pag-andam sa kasing-kasing samtang nagpaabot ta sa pag-abot sa Ginoo. Unang punto, ang hagit sa Adbyento mao ang pag-andam sa atong mga kasing-kasing. Si Juan Bautista nagpakita sa kamingawan, dili sa templo, dili pud sa palasyo. Ang kamingawan sa Biblia simbolo sa tinuod nga pagpaminaw. Sa kasaba sa syudad, dili ka kadungog tinuod. Mao nga ang pulong sa Ginoo kasagaran madungog diha sa kahilom. A voice of one calling in the wilderness, prepare the way of the Lord. Matthew 3:3. Sa binisaya, tingog sa usa ka nagtawag sa kamingawan, andaman ninyo ang dalan sa Ginoo. Karon panahon na daghan kayo og noise, social media, news, chismis, notifications ug uban pa. Usay di na nato madungog ang Ginoo. Mao bitaw nga ang Adbyento dili lang gyud ni siya decorations. Dili lang gyud ni pagpangandam sa mga Christmas lights ug labaw pang dili ni mahitungod sa shopping. Ang Adbyento mao ang paghinlo sa atong sulod. Dili lang sa gawas. Mao gyud na. Unsaon pag-andam sa kasing-kasing? Simple. Limit your noise. Spend time in silence. Ayaw sige scroll. Ayaw sige og compare sa social media. Abrihi pud ang Biblia matag adlaw. Ang hagit sa Adbyento mao ang pag-andam sa atong mga kasing-kasing. Ikaduhang punto, ang hagit sa Adbyento dili lang sa emotion, kundi sa pagbag-o gyud sa angay usbon. Si Juan mitawag sa mga tawo nga maghinulsol. Dili lang ni aron matouch, dili lang ni aron maigo ta, dili lang ni aron ganahan ta sa atong nadungog.
Ang tinuod nga paghinulsol, dili lang mahitungod sa emotion, kundili sa transformation. Makahila ka sa misa, pero kung magsugod na ang simana, ug balik ra gihapon ka sa imong pagpakasala, kawang lang ang imong paghilak-hila kay wala may nausab. Pangutana imong kaugalingon karong Adbyento, unsay usa ka sala nga akong angay tangtangon sa akong kinabuhi ron? Usahay kinahanglan lang gyud magsugod sa usa ka habit. Tangtangon na sa kinabuhi ang sigig panglibak. Tangtangon na sa kinabuhi ba ang sigig kasuko? Tangtangon ba sa kinabuhi ang sigig hubog-hubog? Tangtangon ba sa kinabuhi ang sigig kasina? Choose one ugly thing in your heart and surrender it this season. Ang hagit sa Adbyento, dili lang sa emotion, kundi sa pagbag-o gyud sa angay buhaton. Story time. Ang atong story time karon, kuhaw nato sa unang pagbasa. Nindot ang unang pagbasa. Ang unang pagbasa karon usa ka dramatic nga hulagway sa paglaom. Gingon sa teksto nga mubunot og usa ka sanga gikan sa putol nga tuod ni Jesse. Nganong tuod? Kay naguba na ang Israel, wala na gahom si David, wala na sila'y paglaom. Apan sila gipahinumduman sa Ginoo nga bisan putol na ang usa ka kahoy, mutubo gihapon diha ang usa ka bag-o nga sanga. Mao ning misteryo sa paglaom. Ang Dios makabuhat og milagro bisan unsa pa kalisod ug kadulom ang usa ka sitwasyon. Kay sa panahon ni propeta Isaías, ang katawhan nahadlok sa daghang kagubot o sa daghang gubat. Apan giingon ni propeta Isaías nga muabot ang usa ka hari nga puno sa espiritu, puno sa ustisya o magdala sa kalinaw. Mao ni si Jesus. Mao ni ang sanga ni Jesse. Mao ni ang bagong kinabuhi nga mutubo bisan sa pinakawalay paglaom nga kahimtang. Kung ang Dios makapatubo og rosas sa disyerto, makapatubo siya og paglaom sa imong pamilya o sa imong kasing-kasing karon. Mga igsuon, mga anak sa Dios. Ang best man, dili ang sentro sa kasal. Pero sa karaang panahon kaniadto, dili mahitabo ang kasal kung wala siya. Si Juan, dili si Kristo, apan siya ang tig-andam. Ikaw sab mahimong tig-andam sa imong pamilya o komunidad para sa Ginoo. Busa karong Adbyento, andama ang dalan sa Ginoo. Hinluoy mong kasing-kasing. Ayaw nahulat sa Pasko para usbon ka sa Ginoo. Sugdi karon, ipakita ang sa imong kinabuhi ang imong pagtuo. Hinaot nga ang kasing-kasing ni Kristo maghari sa atong mga kasing-kasing. Kini si Father Felmar Castrodes, Fiel SVD, ang inyong magsisibya sa maayong balita. Gikan dinhi sa Radio Veritas Asia. Hinumdumi ang kinabuhing Kristiyano, kinabuhi sa pagserbisyo.